Unsa man ang magulanon man kay ka diha? Sa may problema din mo. May kwarta. Ay ate. Di na problema ro Disyembre ro, nay gunta na kwarta. Kinsa po yung hatag karon? Disyembre mo man ay gun ganita. Ay Disyembre. Lagi rin mo hatag. Ya, siguro ka na magkakwarta pa niya. Magoy bagong abot. Pisko ko ringanin. Magoy bagong kuan diagod. Ay, may. Magoy bagong abroad ba? Abot. Bayan. Ano nay go atong miaging semana. Dili pa gyud dagko daw ginatagan. Galanti daw kayo. Mo ba? O testingan nato kulay naman bugnawon ka. Di naman ta. Kata taga Jis anak basig. Sas. Sige na. May magkanarang balaya atong atuan. Tara, sige tara. Sundog ang kasakwa kay ako rin mahalas kanta lagi. Eh, Sundog ha? dagam ka nagbalang kanta. Sus panay, gun lang. Pinarwin niya. Tana di tamak ko na makuno. Sige, sige. Basta sundog kasakwa. Mo ni balaya. Oh ni. Ano sige? Sige, sige. Sundog ha? O lagi. Ay hu. Ay hu. Sana nantahan nga. Di ba na pang daygon ko? Di ba na pang Pasko? Intro naman ko na ako. Kamaraton man. Intro ra na siya. Mura man nagkiro nga nag-uwang. Aw. Intro sundog na lang ko. Ako. Tabala sundog na lang. Intro na. Oh, intro ra na siya. Sige, sige, sige. Okay. Ay hu. Sama. Sundog ba? Sundog. Sige, sige. May lang ka mo dawat ako ay kwartang buwang ka di ka. Sundog mo kaagi. Sundog lagi. Mugali. Sige. Ay hu. Ay hu. Sa siang tokno. Unsa ko nang katahan nga? Mura magkinisog. Kana pa paluoy-luoy gud ba kay Pasko ron. Ako ano mo na ma'am. Mo. Ano mo na ma'am? Para madungogin nimo ba? Madungog naman gusto. Hindi gito ini mo ah. Uspa. Ayo ha. Kanang naikalipay pud ba? Indot pud paminawon. Sige, Oy, sige. oy. Oh, mangka adi usbon. Usap. Kwarta tano. Eh, isuwi ni. Ako pag ini 500 ba atag nimo? Eh, sabat-sabat na kay. Dili no na muhatag. Mura ba nakalo mo ha? Tiga lang dili. Gikat naman. Dalar ba yung dawat to? Dollar tong dito ko nang naguntas gawas no? Sige na. Sige. Sundog ka? Di man tang intro ro madali. Sa alas 12 Kanang ano man yung kanta kanang dili pud ningaw paminawon. Kanang ba jolly pud ba? Ana kay Pasko gud. Sige. Kabay Pasko nga mag-uol. Ano man ka? Sige. Eh, jali man kayo mo gusto ma'am. Kaya. Jale. Oh. Sige ba? Lagi. Kantang kuan. Nino de jale. Oh. Sige larga. Gilar ka. Sundog ka? Oh, Ay katawa dia ki. lagi. Mau patani ka na. Lagi. Alas 12 ay Pud yung kanta nga. Kanta tarutas ba mura mag yaga-yaga man ang kantahan na. Mo Yung mga tagugugin sakto. Mama to yung request good mom. Mo, paano Aw. yo? Sige. Usbon. Ayo ha. Di na mi. Og sige, atawin lang mi. Tugay na lang mi kung di ka nakauyon sa Gani bayad. Kay di man yung ayuhog. Sino? Noang man ito bawaan nga. Yaguan ba na mo ni ko mo rin. Mo ning 5. Yaguan ito ng mayo ma'am. Tagaan mig 5 dili na pwede ma'am eh. Nya pila man gid Subot ka ni. Gusto. Na may limit ko ng panay ko ma'am, na may minimum. Oh, bitaw na minimum. To 100 ang minimum na mo diri. 100 ang minimum. Nya say gusto niyo 100. Eh, ma'am, among kuan 100 ginamong kata-kata. Kada na mo. Sige, o di 100. Sige. Say 100. Uy, una kapila mi ka kanta. Katulo mi ka balik-balik og kanta. More na 100. Mura ning 100. So, 100 mo minimum. Oh, di pa 100 oh. Da. Samot na Ginoo nila kawan eh. Lang man taon na. Ma'am, Ug sa pututian ka na ako ma'am ha. Ug sa gawas mi nga naigon dollar ang makuha dito. Dollar. Nya lagi panggawas lagi. Nya unsa man? Gawas di ani nga naman tas Pilipinas. ma'am, dili, ma'am. Dili lagi. Ako pa Dollar isa. lagi ta sa Di ka- Pilipinas. Di ka balong pasabot man. Sige sige ikaw. Dili, ma'am. Kato mong mahal kay bayad to mong tali. Ma'am, sa gawas to, dalar ang bayad ato, ma'am. Ya. Sa maning 200. Di isda tas tumaga na kasi. Ha? Samot na Ginoo ni. Pastilan. Ma'am, kwentahan ato, makadawat mi na sinugdanan, ma'am. 100. Okay na to. Sige lang. Ang mga tingog Pero ba ang pang amateur ikatulo, ni. ma'am, ang ikatulo, piting mahal ato bayad, ma'am. Mahal kaya ito, mura na butukuan. Di ka maulo na sinto sa tanan ni hatag. Nya pila man gid inyong gusto. Ma'am.
Kami yang puputol. Sa dal ka na. 500. Bisa ka libo. Kamo. Abi, abi sana, abi. Abi na, abi kay... Pila, abi, kalibo? Sekalibo. Be, ilisan ko na. Be, Dala. Okay, okay ra ma'am. Okay rin mo. ma'am, garin yung gusto. Okay, mahal ito ba? Sabta lang ni ma'am. Ito Sige, ba? abi na. Tungla sa akong kanta ma'am, di gito sus panggawas gito. Pang amateur to, pang Sige, amateur. Sige, nata ko diyan, nata ko nini. O sige ma'am. 1,000. 1,000. Ah. 500. Apit sabi. Sulbad gito dili para ta dero. Maroon. O, diyan. No, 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 no. Mudawat ko sana. May ang mga kay imo mudawat ko. 305 mo gay ang tanan. Kari unsa man mudawat mo ani dili kay kung dili pasan ta mo. Ma'am, dawat lang mi ani ma'am. Kay nara ba jud na gon din napatay nako. Ay di ma'am, ma'am, kuan. Lingaw-lingaw. Juk rong uto ma'am. Malingaw to. Malingaw ra ma'am. Dalang palaigon ba? Katuloy niya mo duha ra ka mo. Sige ma'am, lakaw na mi ma'am. Dara mi, ma'am. Okay na lang ni ay. Paita. Okay na. Siglagson niya ta mo sandang. Ito bawa tanawa lagi ka. Oh, singko ra giatak. Kape-kape udah kata kuripop itu biana eh. Ngun ka 500 atong madawat karon. Mau lagi ang katumangong kon. Dalar gud gihatag unya tua 5. Sa Di una mo ko na. buka kabalo mo kanta manggod. Kanindot kay ato kong kanta. Nasaon na to ni ron. Ngun ka 500. Di na ta magbalik-balik. Ana kay 5 ra man gipoy gihatag. Usaon naman mo may 5 na bil. Ang bilis 5 ben unsa ang dawat ito. mo ka? Labong kay gidawat ito gay na gikuha ni balik. Tagaan ang tatag 300. Ikaw man gud. 1,000 pa. 1,000. Sa Kuha ni 5. Bahala ka diha. ay yate ra sa nang trabaho. Di May pagidawat ato tugin na tong. ambi na buang. Ah, unsa Ako ang na taon? ako kanta ambi na eh. Ay,